Francine. Sorry na God. No. So, Diyos, ako katakang gisawat ng mga ikorin ako. So, karon Diyos, kuyog ang kumuha o kumupunong Diyos. Ayo! Ayo! Oh, isa man. Nanapog ka? Mayong buntag pa. Pa sa imong lubot. Ay, ang kuldi ay. Na si Francine Dracol. Suwa dito. Akong gisugo kapasilos kanding. Kaya nga manunta. Naar ko isulti niya kol kay murag na usob akong kaugalingon. Wala may nausob ni mo dong. Mura magyapon ni mong gitsura. Ginaman na siguro ka. Ay basta kol ako rin istoryahan si Francine. Na, tuwara si Francine sa ubusan. At tuwara dito. Aw, sige pa. Aw, ang kuldi ay. Asa man ros Francine? Ay, tara. Uy, babe. Naramanday ka diya. Usay, babe. Kuya Breta. Sugot na natin ka. Kaya mag-babe-babe ka na ako. Sus, sige ragod. Napin isulti ni mo, babe. Ayaw lagi ko tawag og babe. Kay sumbon pas imong nawong. Kasama na imong isulti. Kung ano, babe? Murag na nausap sa kong kaugalingon. Ni, sa may nausob ni mo nga. Oras man dyan po ni mong nawong. Dili man good, babe. Kanang, kuan ba? Dili na ko ganahan mo kaon. Unya, mura ko malipong. Na, pas hindi ka buwi ra ka. Ipalugar ako usog imong kabuhi dito ni Mama Kaw. Gilugar naman gudto akong kabuhi ni mama nimo ag sa episode 3 nato na video. Di po dagway nabdos ka, babe. Unsa? Unsa kita magisulti? Ang akong istorya ba, basin buntis ka. Kay ang akong nahinumduman, katong nagdulog tas inyo ha, imo kong gilakdan. Buntis ko? Kabalo ka, Julos. Dili pa ko ready na mahimong inahan. Taas po ko pangandoy sa akong kinabuhi. Mas maayo ani, Julos. Magbulag sa ta. Ay, dili mi uyab pero nakachar-char nami. Ayaw, fool. Magbulag? Paraan nilang? Grabe kay ka, wala jud ka kabalo. Unsa akong gibati ron? Wala ra ba ti ka binuangi? Sa una, love kayo tika. 80% akong pag-love nimo. Pero karon 0% na. Mao ka. Pag guman nimog palami sa akong pagkalalaki, imo ra kong inganion, imo ra kong isalikway, wala kay ayo, baga kag naong, hapakon ti karog chicken cordon. Basta, Juros, dili jud ka manginahan sa akong gisabak. Kay klaro kaayo, dili ikaw ang amahan, ani. Maon, Juros, puli nas inyo ha. Bulag na ta. Dili na ako ipaila sa bata na ikaw ang nahan! Bago tiron! Tuwag yun ka. Dong, Ano man? kamatcho ni mo dong nga. Problemado kay ka. Relax raman ka kay boss, inom-inom raman ka, mura man kagwa kay problema. Wala jud ko'y problema dong kay na ako'y problema. Ako ramang iinom-inom. Aw sige, alis ako boss. Oy, dong. Namay buta ka sa inyo nga dong kay akong paliton. Wala boss, baka ra naa sa mua. Aw, sige dong kay murag di pud ko kaapa sa presyo ana. Uy, Dong! Nakita mo, Francine? Isugor ba na ako to siya papasilong kandeng? Oo te, tuwa sa ubusan. Uy, time sa Dong, kahilak lagi ka, Dong. Nara ni te, okay ra ni te, ulis ako. Aw, sige, Dong. Anong gahilak mo itong bata, ah?
ikaw maayo kay nangahoy si Dodong. Ipatad sa kwari dito, Dong. 781. Wala man silang abi. Tapos ako, nagtubuan patag. Kira ko Dong, kay basi ko daog na itong numero. Kay nalaman na. Dong! Mayroon ka, Dong! Mayroon ka! Patat! Minute 1? Oh, 781, Dong. Unsa man ka Pransen? Sa problema nimo? Ano ka, Pransen? Nagproblema ka sa imong buhok? Ayaw ka problema, anak. Kay kung mugawas tong 718, akong ipariban imong buhok. Basta, akong hangyo nimo. Ayaw pag-uyab-uyab og sayo ha. Kay di ko gusto mabuntis ka ha. Sa una, love kayo tika. 80% akong pag-love nimo. Pero karon 0% na. Mao ka, pag guman nimog palami sa akong pagkalalaki, imo ra kong inganion, imo ra kong isalikway, wala kay ayo, baga kag naong, hapakon ti karog chicken cordon.